dunay ikaduhang kamatayon. Mga igsoon, patubagon nato ang pulong sa Ginoo. Kay aron makaingon mo nga dili ko nag-imbento sa inyo ha og mga tumo-tumo lang nga istorya nga abi ninyo ako ni siyang gihimo-himo lamang. Ang atong patubagon ang Ginoo kay mao man ni iyang pulong. Nag-ingon siya sa gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, kung nituo ka karon igsoon, bulahan ka apan ingon ang Ginoo, apan ang wala magtuo, ang mga talawan, kung sa maning mga talawan nga giingon sa Ginoo. Mga igsoon, akong nasabtan kaning mga talawan nga dili mo pahayag og mensahe sa Ginoo. Ang tinuod gayud nga Kristohanon, kung gihigugman niya ang Ginoo sa tibok niyang kusog kalag, iya gid ang isangyaw ang kamatuoran kay gihigugman niya iyang igsuon. Nag-ingon siya, higugmaan ninyo ang inyong igsuon. Ug nagaingon pag diri igsuon, ang wala daw magtuo, hinaot unta mo tuo ka. Ang mga malaway, ani pa igsoon, nag-ingon ang Ginoo, ang mga mamumuno, mga mamamatay tao, ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimba og Dios-Dios kanang dili tinuod nga Dios, ug ang tanang bakakon. Ato nang hisgutan karon mga igsoon, unsa nang mga Dios-Dios kay nagdirit patupagon gyapon natong pulong sa Ginoo mga igsoon, ug ang tanang bakakon itambog gayud sa linaw nga kalayo nga asupre nga mao kini, ingon ang Ginoo, mao kini ang ikaduhang kamatayon. So diri sa kalibutan mamatay ta igsoon. Ikaduhang kamatayon mao kini ang lugar nga dili gayud na mabakwi na sa ato ang paghukom. Didto na gyud hangtod-hangtod ka mo puyo, mao nang gitawag nga linaw nga kalayo igsoon. Musugot ba ka nga didto ka mo paingon igsoon? Mga igsoon, akong basahon sa inyo ha ang mahitungod sa Dios-Dios. Basin wala pa ka makabalo igsoon nga ang Ginoo nganong nag-ingon man ka og Dios-Dios sa mo. Mga igsoon, wala kini dili ako gianhi diri aron mapangdaot. Ang akong gihisgutan mao ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Gusto nako ipahayag sa inyo kay diri sa kalibutan daghan kaayo Dios. Ingon ang Ginoo, daghan sa katapusan ng mga adlaw mag-ingon sa ako, Ginoo, Ginoo, dili pa mi nagpropesya, dili pa mi nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, sultian ta ka, adunay pangalan ang Ginoo, ug ang iyang pangalan si Jesus Christ lamang, ug nag-ingon siya, walay lain na dalan makaabot sa langit ug makaadto sa Amahan kundi pinaagi sa iyang anak na si Yeshua HaMashiach, sa Hebreo Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Mao kini ang kamatuoran mga igsoon. Ug diri sa kalibutan daghan kaayo gusto mo adto sa langit ug nagsigig tawag, gusto ko maluwas, gusto ko moadtog langit. Daghan kay sila gihimo, naghimo sila og mga ribulto, mga Dios-Dios para simbahon nila kay nagtuo sila nga mao na ang makaluwas kanila. Mga igsoon, kung kana ang atong gisimba, hangin ba, bato ba, o unsa ba na, bukid ba, tubig ba, unsa man atong ipasimba, ang tawag diyan na maigsoon, Dios, Dios, dili tinuod nga Dios. Hinimo lamang sa mga kahoy, hinimo lamang sa mga bato, ug gusto sa Ginoo nga makaila kaniya karon. Walay lain nga pangalan, sultian ta ka nga makaluwas sa imong kalag. Si Jesus Christ, nag-ingon siya, siya ang kamatuoran, kinabuhi, ug walay katapusan. Walay makaadto sa Amahan, gawas pinagi kaniya. Gusto ka maluwas karon, maluwas ka kung dawaton nimo ang Ginoo. Ug dili patamahuman igsoon, gusto nako lamdagan ka sa pulong sa Ginoo. Dili ni akong imbento. Mga igsoon, nakasulat ni sa Biblia. Walay hinungdan ang pagsimba sa Dios-Dios. Dili kini siya makaluwas. Kung nagsimba ta og lahi nga Dios, ang tawag niya na Dios-Dios. Kung wala kay pangalan sa imong Dios, ang tawag na Dios-Dios. Nag-ingon ang Ginoo may igsoon, binuang ang pagsimba sa mga Dios-Dios. Nagaingon siya sa iyang pulong sa sulat sa Jeremias. Atong basahon. Nakasala kamo batok sa Dios. Walay mahimo ang mga Dios-Dios. Ang ilang mga Dios-Dios giputos og plata ug bulawan, ug adunay mga dila nga gigulit sa mga mangungulit. Apan dili sila tinuod nga mga Dios.
ug dili sila makasulti. Ang mga tao maghimog bulawan nga mga purong-purong ug ibutang kini sa ulo sa ilang mga dios-dios nga gipakasama nila nga mga babay nga mahigugmaon sa mga alahas. Usahay ang mga pari mangawat o sa plata o bulawan gikan sa ilang mga dios-dios o gamiton kini alang sa ilang kaugalingon. In verse 11, gani ihatag nila ang pipila niini ngadto sa mga babae nagbaligya sa ilang dungog sa templo. Ang mga tao magkuha niini mga dios-dios nga kahoy, plata o bulawan o bisti nila kini nga mura og tao. Apan bisan pa ang mga dios-dios gibistihan sa mga bisti nga bulok tapol sama sa mga hari. Dili gihapon kini makapanalipod sa ilang kaugalingon gikan sa mga anay. Sa diha nga ang abog gikan sa templo motugpa sa ilang naong kinahanglan adunay mopahid niini sama sa mga maghuhukom nga tanawon tawhanon. Nagbitbit sila mga sitro apan wala sila'y gahom sa pagsilot kang bisan kinsa nga naghimo og dautan kanila. Usahay aduna kini sila'y mga baro nga mga wasay diha sa ilang mga kamot apan dili sila makapanalipod sa ilang kaugalingon sa panahon sa gubat ug gikan sa mga katawhan. Kining tanan nagmatuod nga dili sila Dios. Ayaw ingon ang Ginoo, ayaw sila ninyo pagsimbaha. Kadtong mga dios-dios nga naglingkod sa ilang mga templo na isama sa usa ka buak nga panaksan nga walay kapuslanan. Ang ilang mga mata puno sa abog nga nang lupad tungod sa panulod sa mga tao. Gipaligunan sa mga pari ang mga pultahan sa mga templo, pinaagi sa mga trangka ug siradua aron sa mga katawhan dili makalungkab niini. Ang mga dios-dios giputos diha sa mga sudlanan nga giyawihan pagsiguro sama sa usa ka binilanggo nga hapit na sama sa usa ka binilanggo. Mahamtang isa ka matayon tungod sa usa ka salabatok sa hari. Mga igsoon, binuang ang pagsimba sa dios-dios. Nagaingon ang Ginoo, kinahanglan gayud nato simbahon lamang ang Ginoo nga mangluluwas. In verse 20, ang sulod niini gikaon sa mga anay sama sa mga busog nga kahoy sa templo ug ang ilang bisti na ngadunot apan wala gani sila mahibalo niini. Ang mga naong niini itong sa anus didto sa templo mubatog niini ang mga kwaknit, mga sayaw ubang panglanggam o bisan sa mga iring muyaka niini. Kining tanan nagmatuod kini sila dili mga Dios. Ayaw ninyo sila pagsimbaha. Kining mga larawan nga mga Dios-Dios giputos og bulawan aron mahimong matahom apan dili kini musidlak gawas kun may tawo nga mopasinaw niini. Inigbubo niini sa mga hulmanan. Wala kini sila'y bation bisan unsa. Gipalit kini sila sa bisan unsang bili apan magpadayon kini sila sa mga walay gininhawa. Tan-awa unsa ka walay hinungdan kini sila. Dili sila makalakaw ginamit ang ilang kaugalingong mga tiil. Kay kinahanglan pagyud sila alsahon sila. Bisan katong nag-atiman niini maulaw kun usa sa ilang mga dios-dios mahulog sa yuta o kinahanglan nga puniton pag-usab. Kung may mo pabarog sa usa niini didto sa usa ka dapit kini dili mo lihok kun magharag dili gayud kini makatarong sa ilang kaugalingon. Ang pag-alagad sa mga gasa ngadto kanila sama sa paghalad sa mga gasa ngadto sa usa ka patay. Ang mga pari namaligya sa sakripisyo ngadto sa ilang mga dios-dios o gigamit sa salapi alang sa ilang kaugalingon. Ug ang mga asawa sa mga pari nagtipig sa mga gihalad pinaagi sa asin inay paambit sa mga kabusog sa mga timawa. Bisan na mga babae nga giabtan sa ilang binulanan o ang mga babae nga bag-o lang nanganak gitugutan sa paghikap sa mga halad. Kining tanan nagmatuod nga kini dili mga Dios. Ayaw ninyo sila pagsimbaha. Unsaon man gayud pagtawag niini og mga Dios nga mga babae, tugutan man sa paghimog mga halad alang niini mga butanga nga hinimog gikan sa kahoy, plata ug bulawan. Ang mga pari mulingkod pagani dito sa mga templo ug sa ilang pagbangutan musul-ob og magkisi nga sapot ug inalaot ang walay puro nga mga ulo. Ang mga pari maninggit og mutiabaw sa atubangan sa templo sa ilang pagbungutan nagsulog og mga gisi sapot inalutan walay puro nga mga ulo. Ang mga dari maninggit og mutiabaw sa tubangan sa ilang mga dios-dios sama sa
nagbangutan tungod sa mahinay. Hubuan nila ang ilang mga Dios-Dios ug hatagan og bisting ngadto sa ilang asawa ug mga anak. Walay sapayan kung usa ka tawo mutabang og mudagmal niining mga Dios-Dios. Sanglit dili man kini kabalos, dili kini mahimong hari sa usa ka tawo ug makatangtang kaniya gikan sa trono. Dili kini makahimog adunahan sa usa ka tawo ug makahatag kini sa lapi kun ang usa ka tawo mahimog usa ka panaad apan dili gayud motuman niini, dili gayud kini makahimog pagbayad kaniya. Dili gayud kini makaluwas sa usa ka tawo gikan sa kamatayon. Mo ni atong tema karon siyon, dili makaluwas sa mga Dios sa inyong kamatayon. Ug dili gayud kini makatabang sa usa ka luyahon nga tawo batok sa kusgan. Dili kini makapahiuli sa pananaw sa buta o makaluwas kang bisan kinsa nga naa sa katalagman. Dili kini makatanyag og kaluoy og makahatag og hinabang ngadto sa mga byuda ug sa mga ilo. Kini silang mga butanga nga gibuhat gikan sa kahoy o giputos og plata ug bulawan ug nga walay gahom sama sa bato nga gikan sa bukid. Ang mga tawo nga nagsimba niini maulawan. Giunsa man sa mga tao paghunahuna nga kini mga Dios ug nganong gitawag man kini nila og mga Dios. Mga igsoon, gusto sa Ginoo makaila kaniya. Ang iyang pangalan walay lain nga pangalan nga makaluwas ka nato. Ang Ginoo nato naay pangalan igsoon. Muna nga akong giingon sa inyo, kung lahi ang imong Ginoo dili si Jesus Christ, lahi Dios na igsoon. Dili na tinuod nga Dios. Ang tinuod nga Dios walay lain nga pangalan nga makaluwas sa ato kundi si Jesus Christ of Nazareth. Sa Hebreo pa si Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Nag-ingon siya, every knee, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Walay lain nga ngalan, the name above every name, si Yeshua HaMashiach, Jesus Christ lamang. Mga isuon, mudiritso ka og ampo sa Ginoo karon og maluwas ka. Kung nalibog ka karon, mga isuon, mao kini ang akong istorya sa imo. Ang Ginoo gusto mo luwas kanimo. Dali ra kayo isuon ang kaluwasan ihatag niya sa imo karon. Ang kaluwasan libre lamang kung dawaton nimo siya sa imong kasing-kasing. Abrihan nimo imong kasing-kasing. Nag-ingon ang Ginoo, inanuktot siya sa atong kasing-kasing ug kinsa katong muabri sa iya kasing-kasing musulod siya ug maghari siya kanimo. Lusto ka luwason sa Ginoo karon igsoon. Mianhi mi diri tungod gusto niya nga makaila ka sa iyaha. Gusto niya nga ang imong kinabuhi mausab. Dili kami naghukom sa imuha igsoon kay kami sa una makasasala gihapon kaniadto. Usa kami sa mga ginapos pud sa mga dautan sa sigarilyo, bisyo, droga, pakighilawas, gawas sa kaminyoon. Giangkon na mo na apan sa dihang ni dawat na mo ang Ginoo. Wala gid ay imposible sa Ginoo. Bisan unsa ka pa ka makasasala, bisan unsa ka pa kahugaw sa Ginoo, nagtigmak naman ang imong mga kamot sa dugo tungod sa imong sala. Apan adunay usa ka Ginoo nga mangluluwas nga ginaog diri sa kalibutan aron nga gusto niya ikaw ug ako maluwas. Ug ingon ang Ginoo kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya mismo ang iyang anak para nimo tungod kay dili nato mabayran ang atong mga sala. Tungod sa atong pagsimba og Dios nahugaw ta. Tungod sa atong pakighilawas gawas sa kaminyon, tungod sa atong paghugaw-hugaw nakasalata. Mga igsoon, duhara kabuok ang imong pagpilian karon. Kung mamatay ka, ugma man, sunod simana man, sunod tuig man, o 30 years from now, mga igsoon, muatubang ka, sultihan ka, muatubang ka sa Ginoo nga makagahom sa tanan. Ug naapagi maayong balita igsoon, pwede ta dili ta maabtan sa kamatayon kung siya, ikaw ug ako magpadayon, mga igsoon, og imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing karon. Igsoon, si Jesus Christ ingon siya, mubalik gayud siya diri sa kalibutan og nagdala siya ganti. Hinaut unta, mga igsoon, maabtan nato ng panahon nga siya mubalik na gayud. Og dili ta mamatay kundi moadto sa langit. Apan mga igsoon, kung maunhan ta tungod sa atong mga sakit kay tawhanon naman natong lawas, mao katawa ang pinakakulba kayo nga panahon igsoon nga moatubang ka sa Ginoo ug magaingon ka pohon sa Ginoo. Ginoo, dili ba ko nagsangyaw? Dili ba ko Ginoo nagtawag sa imuha? Dili ba ko nagsimba?
Mituo man ko sa imo, ingon ang Ginoo, wala ko kailan nimo, lahi ang imong Ginoo. Mga igsuon, na dunay pinaka nindot kay nga balita, walay lain nga Dios nga makaluwas ka nato. Pinaagi lamang sa iyang dugo ug sa iyang anak na si Jesus Christ, gusto kanya luwason karon. Ayaw na hulata ang panahon nga alaot ka sa panahon nga naadto na kay appointment sa Ginoo. Kanang appointment ng igsoon, pangutan-on ka sa Ginoo kung unsa ang imong binuhatan diri sa kalibutan. Hinaot unta pag-abot nimo didto sa langit igsoon, hinlo ka ug walay lain makahinlo kanimo karon. Dawata siya sa imong kasing-kasing ug ingna lang sa hilom. Bisan naglingkod ka, nagtindog ka karon, naglingkod ka sa imong sakyanan, unsa man ang imong gibuhat, nag-text ba ka, basta kining pulong nga igsoon, andam siya muluwas sa imo kung imong dawaton ni iyang pulong karon. Kinsa tong mudawat sa iyang pulong, maluwas kayo. Ingna lang, Ginoo Jesus Christ, sa imong kasing-kasing karon, gidawat ta ka sa akong kinabuhi. Dawaton ta ka Ginoo. Dili ko maulaw, Lord, sa imo Lord, kay gusto kong maluwas. Ginoo, say mahimo sa ulaw, Ginoo, kung ako mo adto dito sa impyerno. Ginoo, gusto ko maluwas. Gusto ko, Ginoo, magkinabuhi, Ginoo, Lord, nga matarong sumala sa imong kabubuton. Tabangi ko, Lord, wala imposible nimo. Pasaylua po ko sa akong mga sala. Lord, dito ako nga namatay ka sa krus, ginubong og nabanhaw sa katulo ka adlaw. Lord, luwas ako Ginoo, ug sugod karon Lord, mag-usab nako. Salamat kayo Ginoo. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo Butuan City sa pag-welcome sa amoa. Og hinaot unta magkita-kita pa ta sa atong sunod nga panagkita apan madugayan pa mi og balik diri pohon tungod kay tuna pa may mga misyon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Busa gi-invite mo nga kung mahimo maisuon aron mas mulaw pang inyong pagtuo pagsalig sa Ginoo, bisita mo sa Yahweh Ministry 101 at og Yahweh Ministry 102 sa YouTube igsoon, og magpadayon mo og paminaw og motubo mo sa pulong sa Ginoo. Salamat kaayo sa inyong panahon sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Inaot unta nga inyo tong ikinabuhi og dawaton ninyo sa inyong kasing-kasing. Dalaygon siya sa walay katapusan. Ibalik na mo ang tanang himaya o tanang dungog. Glory to God. Amen.